Mayor Tomaso Osmeña, nakigbiting kang Police Colonel Royina Garma, Director Cebu City Police Office. Unsa ka ang ilang hisgutan atong sayran pinagi ni nimong report. Dala ni Police Colonel Royina Garma ang tanan niyang Chief of Police dihang miadto kini sa City Hall alang siyang pakigatubang kang Mayor Tomaso Osmeña. Pasado alas 11 nasugdan ng tigom og gipagawa sa mayor ang masakop sa media atol sa meeting. Milana to kapin sa usa ka oras ang tigom apan wa magpa-interview ang mayor sa mga tigbalita. Samtang ipadayag ni Colonel Garma nga mabungahon ang ilang tigom nga nagsintro lang kuno sa mga programa sa kapulisan ilabi na sa peace and order. Apil sa gituki ang pagpangandam sa maabot nga eleksyon. Din ilang ipiniguro ang hapsay ug matinud-anon nga piniliay. We discuss yung mga challenges and no, not we discussed. I presented the challenges. Samtang, wa kuno mahisguti sa tigom ang isyu sa inayawan ilabi na ni Kapitan Kirk Brian Repulyo. Unang giingon ni Repulyo nga palpak ang intelligence network sa kapulisan human malutsi og dakong shipment sa drugas. Apan gitin-aw ni Garma nga epektibo ang ilang intel operations tungod kay pulos intelligence-driven ang ilang kalampusan batok sa illegal drugs. Wala usab nila mahisguti ang pagguba ni Repulyo sa enclosure sa tukuron untang nga PNP station sa Inayawan. Apan ang hinaot gihapon si Garma nga mahinayon ang pagtukod sa maong police station didto sa nahaunang lute nga gihatag ngadto sa PNP. I'm hopeful na mapupush through siya. I'm very positive. Ay, mahirap kasi mag-isip na negative kay baka mangyari, di ba? Positive lang ta. But you remain sa katong original? Of course, ako doon ako sa original. Nandyan na nakaroon na groundbreaking na nabid na, nandyan ang pondo. Atol sa meeting mitambong si Konsehal Margot Osmeña ug mga opisyal. Nangayo usab si Garma og dugang mga pulis tungod kay dako kaayo ang kakuwang sa police force sa Dakbayan sa Sugbo. Considering the population, economic activity, so sabi ko, it would be good siguro ma'am if meron kang resolution para humingi na mas maraming police for Cebu City Police. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.